Everyone! Welcome back to our YouTube channel. For today's vlog is akong ipakita ninyo ang himuon sa akong amiga nga kojic soap with lemon. Di ba guys, known naman kay na nato no nga ang lemon kay pampantanggal sa dark spot, mga pimples, nga pangtanggal sa mga lagom-lagom sa underarm, then ug sa uban pa. And by the way guys, for been untested yun daw ni kay nakahimo na akong amiga ni last month and nawala daw iyang mga lagom-lagom kana gini, di ba, atong liog no, especially pag manambok ta kay maglagom-lagom. Kabantay ba mo ana sa mga chubby diha? Comment down below. So akong ipakita sa inyo ha guys kung giunsa niya or unsa ang procedures and process ang kojic soap with lemon. So keep on watching. So guys, mao na nga ato ang limoncito and mao sa niya atong kojic soap. So, di ba? And ato na siyang i-grate unya para ma-cut into small pieces. So, dara guys, mao na itong limoncito. Ato na Next siyang is ato siyang pug-on para makuha nato ang iyang juice. Few moments later. So, dara guys, nakuha na nato iyang juice no and mao na yung ato ang katong piniga nato ganiha nga limoncito. Next guys is kani ato ang kojic soap. Ato na siyang i-grate para ma-cut na siya nato into small pieces. Be careful lang sa inyong mga kamot nga dili maigo ha, kay hait ra ba gyud ni ang alaran siya in Bisaya. Later. Nahuman na ta grate guys, mao na na ito ang grated kojic soap. So pino na gid siya no. Mao po ni ang ato ang lemon juice nga atong para sagol sa kojic soap. And kani guys, mao ni ang bottle nga atong sudlan sa ato ang kojic soap with lemon. And kamo na lay bahala magtansya-tansya kung unsa kadak-a nga bottle ang inyong sudlan. Yun lang. Simple ra kayo na siya himuon guys. Ito lang isuod tanan. Next guys, ito nang ibutang ang ato ang lemon juice. Next is uyugon lang nato jud siya nga ma mix na to siya og tarong bitaw. Mix mix lang guys, uyog-uyog lang. Much, much later. So ito na guys, mao na ni siya. Pwede din na ito magagamit inigligo. So mao ra to siya guys. Asin ganahan ninyo i-try to siya. Ah, must try lang guys. And thank you for watching and please don't forget to like and subscribe. Bye. Amping always.